Matthew chapter 13, verses 1 to 9. Matthew chapter 13, 1-3. 13, verses 1 to 9. Manindog tang tanan, ang sambingay may tungod sa magpupugas. Ni ana gihapong adlaw mibiya si Jesus sa balay og milingkod sa daplin sa lanaw. Unya tungod sa daghan kaayong mga tawo nga mialirong kaniya misakay siya sa usa ka sakayan. Milingkod siya didto samtang ang mga tawo nagtindog sa daplin sa lanaw. Migamit siya mga sambingay aron pagtudlo kanila daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi adunay nangahulog sa agianan og miabot ang mga langgam og gipanuka kini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon og nanurok dayon kay jutay raman og dili lawom ang yuta niini. Apan sa pagsubang na sa adlaw, nalawos ang bag-ong nanurok o kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang uban, nga mga binhi nahulog dito sa dapit nga mga tunokong sagbot. Sa dapit sa mga tunokong sagbot. Nanubo ang mga tunokong sagbot o gilupig ang mga bag-ong tanom. O ang ubang nahulog sa maayong yuta namunga. May namunga og balig 100 kapilo kaysa sa natanom. Ang uban balig 60 kapilo og ang uban balig 30 kapilo. Verse 9. Og miingon si Jesus, busa kun aduna kamoy dalunggan pamati. Verse 9. Og miingon si Jesus, busa kung duna kamoy dalunggan, pamati. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord. Nga ang tanan amahan makadungog karong hapuna. Og dili lamang kay igo lang ming makadungog, kundi dili makabaton kami kausaban Ginoo. Makabaton kami paglambo. Salamat nga dili mo balik kanimo ang imong mga pulong. Sama sa nibi ug ulan nga mahulog gikan sa langit. Magpaturok kini sa mga tanom ug maghatag og binhi sa mga mag-uuma. Ang imo usab nga mga pulong Ginoo, dili amahan mubalik kanimong kawang kundi dili mamuhat sa tanang kinabuhi nga maabot niini. Walay sayloan sa imong pagtandog rong hapuna Ginoo. Ang tanan nga naabot dinhi, imo gayong makapkap ang kada kasing-kasing. Salamat imong hinluan ang among mga kasing-kasing o gunahuna nga mahimo ning balaan nga sudlanan sa imong mga balaan mga pulong. Ug salamat Lord nga punon minimo karon. Thank you that this place, O God, itabuna nimo sa amiling dugo sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Walay gahom sa kaaway nga makapangguba ug makapanghilabot ni ining maong panimbahon. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen and amen. Hallelujah. Mayong hapon. Praise God. Pinakakusog nga pakpak kanang wa pa nimo na try para sa Ginoo. Mayong hapon sa makausapa. Karon nga kahaponon, ang atong pagtuon giuluhan diha og paghatag og importansya sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Hatagan og importansya ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kagabi mausab ang amon ning gihisgutan ang paghatag og importansya or kabugaton sa tawag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Karon ang paghatag og importansya or kabugaton sa mga pulong nga gisulti sa Ginoo. Mao nang niingon ko sa naa sa gawas nga musud ta pero kay di man ipugsanay pod. Okay lang gihapon. So, concentrate lang ta pagpaminaw. Listen. Dunay pangutana nga wala pud nako na siya na tubag kaniadto kay nawala ra po to sa akong hunauna. But this time pasabton tag-ayon ni Lord. Sa atong gibasa karon, nagisgot nig upat ka matang
upat ka klase nga yuta nga natamnan sa parihong maayong liso. Pila ka klaseng yuta? Upat. Pila ka klaseng liso? Usara. Puro maayong liso nga natanom sa upat ka klase nga yuta. Nagsulti si Lord og mga kinabuhi nga maminaw sa iyang pulong. Dunay nagpaminaw sa iyang pulong nga samas kasagbutan, kasampinitan, katunukan ang kasing-kasing. Naapoy naminaw sa iyang pulong nga pawala ra. Naapoy kanang gitawag og kulang ang interest. Dili interesado nga makasabot. Dili excited nga makasabot. So si Lord gusto siya nga imong tagaan karon og kabugaton ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kung muingon na ganitang muhatag tag kabugaton sa pagpaminaw sa Ginoo, kanang focus kayo ka. Especially karon kusog kayong ulan, gitest gyud ta ani. Nya makistorya pag yun sa tapad, di na gyud na kadungog. No? So, kaniadto, praise God, na atay speaker. Amen. Na atay microphone. Nga sa pagwali, maabot gyud ang naa sa layo. Mapasabot og ayo. Now, naay pangutana, arin ako tanaw tanan, kay kusog kayo ang ulan. Naay pangutana nga nag-ingon. Daghan kaayong tawo nga nagsunod-sunod ni Jesus. Magpunsisok sila, kanang magpunsisok, maghuot. Unya, samtang magwali si Jesus og manudlo, ang pangutana, makadungog ba ang tanan nga wala may microphone sa una? Makadungog ba ang tanan? Sige, magwali ko nga wala yung microphone. Makadungog ba ang tanan? Katong wala nakadungog, kadungog ra tanan? Okay ra? So wala gyoy madunggan, tama? Especially karong kusog kayo ang ulan. So naay pangutana nga nag-ingon, Pastor, nag-ingon ang Bible nga dunay daghan kayong mga tao nga dito naminaw. Ibutang nato 5,000. Sa John chapter 5, 5,000. Kung si Lord magwali, makadungog ba ang 5,000? Nga kung maghisgot at gidaganon sa tao ka ng 5,000, abot na dito sa ubos. Abot na dito sa likod. Hinoon, wala pa social distancing atong panahon na. Nga samtang nagwali si Jesus, naglibot ang mga tao kaniya nga naminaw. Pero bisan pa man ni Ana, I believe nga si Lord, sa iyang pagtudlo, wala siya nagsagit og taman arong madunggan gyud siya. So ang gihimo ni Lord, natural ra gyud siyang nakigsulti sa mga tao. Pero dili problema, bisan pag usa ka libo, abot na dito sa layo, abot na tingali dito, dool na sa simento nga kalsada ng mga tao, no? Si Lord Jesus, wala siya nag-microphone. Pero nga naman, ang tanan, nakasabot og nakapaminaw, gyud og ayo sa pulong sa Ginoo. Kabalo ka kung sa itubag, ana, wala si Lord nag-microphone, wala siya gasyagit, normal na siyang nagstorya, pero nga nung nakaabot man ang pulong ngadto sa layo, og nasabtan nila og ayo ang sa gitudlo sa Ginoo, tungod kay interesado sila. Kanang naay duha ka babae dito sa gilid maghunghunganay. Unya naara ka diri sa daplin, wa ka kabalog sa ilang gistoryahan, nganong nakahibaw man ka tungod kay interesado ka, moduol kag mangutana. Ang tanan nga mga taong miduol sa Ginoo, interesado sila sa unsay gipangsultis Ginoo. That is why nga silang tanan makadungog. Tanawa karon, kusog kaayo ning microphone pero ikaw namina wa kadungog. Maybe nadunggan nimo pero wa ka naminaw. Pwede nga na, tama?
Nga, kusog kayo ang microphone, saba kayo ning pagwali, gisagit pagyud ang pagwali ni pastor, pero galingkod ra ka, abli ang imong dunggan. Gatanaw ka, pero wala gyud kay nasabtan, kay wala kay interest nga maminaw. So, ana ang kasagaran nga nahitabo karon, especially kung maghisgot kag batan-on nga Kristohanon. Tanawa ang chismis. Kanang chismis, ihonghong rana, tama? Whisper sa English. Ingana lang. Pero nganong ang tibuok barangay nahibaluman sa tabi sa chismis. Because interesado kayo nga mo share ang mga chismosa ngadto sa uban. Nga mga chismosa. O kay chismosa man pod, gusto pod siyang maminaw pag-ayo. Gani, inig siya na po'y musulti sa uban, iya pang palamian og dugangan pa. Tama? That is why makadungog yun ang tanan. Karon, nabaliktad. Many times nga, si Lord, personal na kayo ang iyang mensahe nga mag-abot sa atoa. Because, kung maghisgot na ganitag pagbasa sa pulong sa Ginoo, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pwede kang nakalingkod nga nagtanaw ni pastor, pero ang imong huna-huna, to anas gawas. So, lack of interest na siya. It's the same thing kung naa ka sa eskwelahan, muna-munas ginhawang pasabot sa maestra, pero dili nimo masabtan because ang imong huna-huna, dili interesadong makakaton. Dili interesadong magkaton. Kay ang huna-huna nato karon, interesado kayo ta sa mga lingaw-lingaw. No, musimba ko karon kay humagsimba basketball man me. Lami kay neron humagsimba. Nya lami kayong gadayig sa Ginoo. God is fighting for us. God is on our side. Dasig kayo, nikalit og ulan. Ayay, di na may kadula ron. God is fighting for us. Nak? Ay nga na, no? Onya, sometimes, padung ka sa eskwelahan, interesado kayo kang may eskwela, dili tungod kay naa na po kay bagong makatunan anang adlaw nga mo eskwela ka. But usahay, interesado kay kang mudong og eskwelahan, sayo kayo, nakailis og ayo, nakapahumot. Bisag baga na kayo ang pulbo sa pawan pagyod. Unya baga na kayang lipstick, dugangan pagyod. Kay naa dito si someone. No? Ayay, makita na pod meron. Ayay, nga niya kong suot. Na kay magkita mi karon. Nga na bitaw? So, mahitabo po na sa church. Nga lack of interest to hear the word of God. Pero gusto gyud kong moato magsayog gyud karon kay makita ming makyong perting gwapuha. Makita nako si Zari, gwapa kayo. Lack of interest. That is why ang hinungdan nga bisag balik-balik na ang wali, mga buak na ang sound system o wali, wag hapon tayo nasabtan. Ngano man na, ang atong interest, maoy wala diha. Munang before ka mo gikan sa imong balay, imo na daang before ka mo gawa sa balay, imo na daang iampo, imo na daang huna-huna, nga naadyo ko rin makatunan. Ang giwali karon masabtan ako kaayo, o kay nasabtan mag-ayo, akong ikinabuhi. O kay ako mang ikinabuhi, mausab ko, mamunga ko, o kay mamunga man ko, malipay, mapasidunggan og mahimaya ang Ginoo. Amen ba? Palakpakan nato ang Diyos? Muna'y klaro diha. Now listen, Matthew chapter 5, chapter 6, and chapter 7, gitawag ni siya wali sa bungtod.
The Sermon of the Mount. Now, sa kapanahonan ni Jesus, kung magwali siya, hulaton sa Ginoo, ang tanang tao nga mahimo ng hilom na kayo sila, ug mahimo na silang interesado na kayong maminaw, una pa siya mosulti. Nga naman, kanang taong dili interesadong maminaw, mandisturbo pa nas tapad. Na? Dire na yung mga assembly meeting ning barangay meeting ba, sa barangay assembly. Ang kapitan gastorya na, ang kagawad gastorya na, ang mga tao pod ka istoryahan ay. Ang uban, ang ilang rason, mas maayo pa sila kaysa nagsulti sa atubangan. Pero ang pinakapunto gyud ana, they lack of interest. Kuwang kay sila interest nga maminaw unsay gisulti dito. And that is why nga bisag kusog na kayo ang sound system, mangutanar gapog unsa daytoy gimitingan ganiha, nalimot ko. Sa pagkatinuod lang, naa diha naglingkod pero wala naminaw. Naidunggan, nakadungog pero wala naminaw. Kanang naminaw imong gisabot, kanang nakadungog ra kang naigasaba-saba. Pero kanang naminaw imong gisabot og ayo. So mao na siya. Sa Matthew chapter 5 to chapter 8, si Jesus musaka siya sa bungtod. Ang mga tao naa sa ubos. So bisan si Jesus og wala siya nagtrompa, nagmicrophone, makadungog og ayo ang mga tao tungod kay na-elevate man siya og gamay. Plus, hilom kayo sila, ganik na musaba sa tapad, ilang badlungon, kay aron makadungog yun sila. Ikaduha, kung moadto si Jesus sa mga templo o sinagoga, kining temple or mga synagogue, nakadesinyo na siya, nga naay dapit nga adto musulti ang magtutudlo sa balaod, nga inigsulti ana niya, murag ma-amplify ang iyang tingog, nga mulanog na siya sa sinagoga, og ang tanan nga naa dito, maminaw sila pagtaman. Og tungod kay interesado man kayo sila, nga maminaw, tanan bisan tingali og dagom nga mahulog, madunggan nila. Nga mubagting tong dagom nga mahulog. Nga naman, interesado kayo silang maminaw gayod. And number 3, kining atong gibasa karon sa Matthew chapter 13. Nga naa si Lord daplin sa baybay sa lake. Daplin sa suba. Daplin sa baybay. Daplin sa suba. Nakahibaw ta nga kining tubig, kanang tubig, pag musturya ka nga naa ka sa tubig, ang imong tingog mulapad. Na? Ang imong tingog mulapad, mudako. Ma-amplify gyapon siya. And that's the very reason nganong si Jesus gipasakay una siya sakayan, unya gisibog siya padong dito palawom-lawom o gamay. Unya usa siya nanudlo aning sambingaya. So, kung duol kaayo ko din hinirek, mura ra siya akong kasulti. Pero kung mo distansya ko og gamay, kamo ng tanan. So kung manindog mo tanan, kay kaniadto ang magwali mo'y maglingkod, unya, ang naminaw mo'y magtindog. And ang mga tao ani, dito sila sa daplin sa suba, nagtindugay sila nga naminaw pag-ayo. So, ang tingog ni Jesus medyo nadako-dako siya, mikusog siya kay na may tubig. Na ay tubig, nasabtan na to. Unya, plus, interesado kayo ang mga tao nga naminaw. Mauna, nga masabtan gid nila ang giwali sa Ginoo bisan pagtua sila sa pinakalayo. Unya, tuan na sa, gamay na lang ang ilang madunggan. Or kung dili ba nila madunggan pag-ayo, mangutana dayon na sila sa mga mas nakadungog pa, mas atong naa sa duol. Because interesado kayo nila nga masabtan unsa tong gisulti sa Ginoo. So the very reason nga no ang mga taong di kasabot sa kabubuton sa Dios,
tungod kay dili maminaw. Kanang word nga paminaw, sa karaan ana niya nga Bisaya, gihingan na siya patalinghog. Patalinghog. Diri sa Bohol na ay hipe sa LTO nga ang iyang apelyido Patalinghog. Patalinghog, hipe sa LTO. Unya, gitawagan siya sa DYRD, gitawagan siya, unya, samtang nagstorya dire sa on-air to, makadungog ang taga-Bohol atong naminaw. Unya, gi-interview siya, gipangutana siya, pero while gi-interview siya o gipangutana siya, wala sa kabalo kung siya gitubag, tungod kay sa kadaghan ng gipangutana o gisulti, ini kung magsulti, usa pa siya mo yung, unsa to sir? Usba sir? Unsa to sir? So, ni nga na ang naasa radyo, nga, Mr. Patalinghog, ang imong apelyido Patalinghog. Pero di ka kamaong mo Patalinghog. So, nga na naminaw ko na sa radyo. Taod-taod na po na siya. Na ay mga panahon ngayon na, igo lang tang na nakadungog, pero wata na minaw. Ang pinakarason na, lack of interest. Kabalo ka, kanang tawong kamaong maminaw, kinanindutan niya future. Pero kanang mga tawong lack of interest, ang gusto raana, barkada, kalingawan, duwa-duwa, pero maghisgot na pagkaton, paghupot o kaalam, wala na, dili na interesado, anak. Munang ayaw, gyud paninguhaon na to, nga, ang atong pagsimba sa Ginoong, maminaw ta siyang pulong, dili lamang kay binarkada, banuban lang, kuyog-kuyog lang, makita ingana. Kundili, naagyo tay kasing-kasing nga makahibawang maminaw. The very reason nga nang di ko ganahang mo eskwela, kaya nga akong rason, sa una, nga dili ko parihas ako mga classmate nga dali kay silang makasabot unsay gidiscuss. So inig exam, nakita na kong murag sige ra kong behind. Motong dili na ko goganahang mo eskwela. Unya, maminaw na ko sa bakak sa yawa nga moingong out. Mangita ra day kag trabaho. Nga na dayon. Wala ta na sayod nga inig abot day sa panahon, ultimong mag-construction, pangitaag diploma. Hala no? Wala na tato na nasabtan. So, the very reason di ay ngano nga dili kayo ko makakaton, it's because dili ko interesado. Nganong nakaton man lagi tag-operate anang atong cellphone, nga mas lisod pa man na kaysa sa gitudlo sa atong teacher. Wala ka nibasa sa manual ana, ang saon pa na pag-operate na imong cellphone. Nganong nakaton man ka ana? It's because interesado ka. Pero, hinumdumig yun ni kanunay, one day, di na ta magkita ay or tigulang nako. Mga nagko na sabta, mga minyo na ta, manglangyo na ta, mahinumduman ninyo ni. Nga moingon mong, sana sa una naminaw ko og ayo. Because, ang bunga sa atong kaugmaon, magadepende sa imong pagpaminaw karon. Na? Giunsa nimo pagpaminaw karon? Unsa imong madungog? Si Lord sa iyahang gipagsulti sa kadaghan sa mga tawo nga nagtapok sa baybayon, dili siya pwedeng atos baybay. Musagol na siya na mga tawo ana katapok anang daplin sa suba. Dili siya pwede nga moduol nila. Ngano man, ang uban nila dili interesadong maminaw. Ang uban gusto rang mo tan-aw, gusto rang muhikap. Ang uban may mga sakit, dili interesadong maminaw. Gusto rang maayo, milagrohan. Pero ang tuyo ni Lord, nga iyang iwali ang kaluwasan. Murang ang milagro, ang paghikap sa Ginoo, ang mga milagro, dali ra niya ng himuon. Pero nasayod si Lord nga ang 600,000 Israelites,
Every day naa sila'y miracle. Pero walay pagtuo. Silang tanan ni Biyas, Ginoo, Joshua, ang kalibra ang nisunod. Every day na ay miracle. That is why sa pag-ani sa Ginoo, dili priority ng manghimo siya milagro. Ang priority niya, iwali sa mga tao. Pero ang mga tao nakita sa Ginoo, nga dunay tunukon nga kasing-kasing, ang uban bantok nga gahi nga kasing-kasing, ang uban batuon nga kasing-kasing, ug pipila lang ang mga maayog kasing-kasing, nga mao ang interesadong maminaw ug mubuhat sa gitudlo sa Ginoo. And I pray to the Lord, nga kitang tanan nga niya karon, makabaton taaning ikaupat nga kasing-kasing. Maayong kasing-kasing nga kung makadawat tas pulong sa Ginoo, mamunga og kausaban. Amen ba? So, ingon si Lord pagsulti, niya nang hapon, gihapong adlaw, ari-tari, verse 1, on that day, Jesus went out of the house and was sitting by the sea. Such large crowds gathered around him that he got into a boat and sat down while the whole crowd stood on the shore. So, dili makabuhat si Jesus. Makasulti, makapanudlo. Tungod kay ang mga tao kay mo dipig mangyod, mo duol mangyod. So, dapat na ay distansyang gamay. Parang yung boat is the stage. Ang stage, unya ang tubig maoy distance, unya naa dito ang mga tao na minaw sa Ginoo. Unya, nagsugod si Lord og sulti aning sambingay. Gisambingay niyan Pero mauni ang mga matuod nga kahimtang sa mga kinaiya sa mga naminaw niya. Una, ingon siya in verse 3, then he told them many things in parable. Daghan siya gisulti, pero pinaagi sa parable. That is why Matthew chapter 13 is the chapter of Matthew, the chapter of parable. Listen. They told him many things in parable. Sabihin kay kag parable, video sabtunon pagamay, paliko-liko. No? And then saying, consider the sower. So doon ako doon mag-uuma, magtatanom. Who went out to sow. Ato siya sa tanaman kay magtanom siya. In verse 4, and he was sowing, some seeds fell along the path. Samtang iniguot niya sa iyahang sudanan sa maayong binhi, ang ubang liso nahulog sa daan. Agianan. Naman tayo agianan diyang batoon, pagtanom og mais kay ni ulan. Na di na mo, wala, tuktukon og manok, paligsan sa sakyanan, dili siya mabuhi kay batoon man, o kanang bantok, nahulog sa down. So, and the birds came and ate them up. So, nasayang ang maayong liso kay gikaon ra sa langgam. Nahibaw ba ta, mga kapatid, every time nga moduol ka sa simbahan, inig maminaw kag wali, tanan nga imong madungog, puro maayong liso. Pero ang pangutana nga nung wala may maayong butang nga naitabo sa tong kinabuhi, nga puro man maayo ang gitanom. Pwedeng inig uli nimo, nalimot gani kas giwali. Kaya nga tong kasing-kasing, nahimo ng murag dalan, naanad na, nasanay, kinalawang, unsa ni? Ha? Kubaw? Kubal? O sa Tagalog? Sa Tagalog? Kalyo? Nagkakalyos na? Ang atong kasing-kasing ingana na, dili na dutlan. Dili na dutlan sa mga pagtudlo, dili na dutlan sa mga saad, sa mga wali, sa mga pagbadlong, mo nang nabantok na kayo. So humani mo paminaw sa wali, ang mga pulong nga imong nadungog, kuhaon ra sa kaaway, and nothing happened in you. Why naitabo sa imo? Nagpabilin kang maras gihapon. Next. Ingon diha, and the birds came up and ate them up. Next verse. In verse 5, others fell on the rocky ground.
Kining mga rocky ground, mga bato-bato ni siya nga naay gamayng mga yuta. No? So bato siya, imagine dakong bato, nya nay gamayng ingana sa ibabaw, unya matagakan siya og mga ipot sa langgam, napaliran siya og mga dahon nga laya dito nga dunot, nga lata. O imagine ha, nanas ibabaw sa bato. Unya matubigan sa gamay. So tambok gyapon siya nga yuta, no? Dito na turok ning uban nga maayong liso. So dali kay siyang nitubo. But asa na ta? And they sprung up quickly. Since the soil wasn't deep, laya siya dito. Asa na to? In verse 6, but when the sun came up, they were scorched. Lawos, sunod sa lawos, laya. Tanawan ang nas imong tapad, blooming or nalawos? Hello? Huy, nainitan ka, imong buhok ni hilo. Huy, nalawos. No? Dunay mga pagtuo, dunay mga taong nakasugod na untag pangalagad sa Ginoo. Nga, fresh kayo ang ilang dahon, ang love nila sa Ginoo, fresh kayo. Nga, lami kayo ang ilang tulubuan, pero pag abot sa problema, dito ka backslide. Nga naman na, ningon diha nga pagsilang na sa adlaw, na initan ang maong tanong, o kay mabawra man siya, batuon man siya, siyempre, nipis lang po ang yuta, nauga ang yuta ng liki, plus ang bato expose sa init, ni init po kayo ang bato, so nalawo siya og namatay. Sa ato nga kinabuhi, si Lord kanunay nagpasidaan na to. Nga mga maayong butang, nga gitudlo sa tong kinabuhi, dapat magtubo gyud ni siya. And I believe, nga kining hinungdan ani nga nalaya, dili ang kainit sa adlaw, kundi dili ang bato. Because kung wala ning bato, naara ang yuta, basa uga ang yuta, mutubo ra gyud ni siya. Bisan pag mainitan ni siya na ang tubig, matubo ra gyud ni. And kining bato nagrepresent ni sa mga kasing-kasing nga grabing gahian na kaayo ang garbo. Kana bang magyango-yango pero ang kasing-kasing gasukol? Nabuhat na to na sa atong mga leaders, bisan pa sa atong mga ginikanan. And we feel like mas magaling pa tayo sa mga parents natin. Sumunang naa ang garbo diha. And we know, kaganinang buntag nga kining garbo, usa ni sa gisgutan nga dako kaayong prisuhan. Nga di ka malipayon kay napriso kas imong kaugalingong garbo. Natrap ka sa imong garbo. Sunaan na unta ang imong gugmas Ginoo, ang pagpaubos sa Ginoo ni sugod na og tubo. Ang kalipay nimong magpagamit, mag-alagad sa Ginoo, fresh kayong nagtubo. But suddenly dihay pagsulay, nabadlungan ka, nakakita kag kapandulan sa imong isig ka magtotoo, may balatian kalit nga may abot, nagka-problema, nag-away mo sa imong ka-churchmate, lawos. In Mark chapter 2, dunay yayungan nga paralyzed. Sa upat ka man naghigala. Tawo nga di makatindog bakol ilang gigunitan, ilang yayungan og dad-on nila karon ngadto sa Ginoo. Ingan ang mahitabo nimo. Kani adto lipay excited kay kang mudong sa simbahan unsa na poy ako makatunan ron. But karon yayunganan na ka, spiritually paralyzed, lawos. Yayungan na, pugsuno na, tara ba, ato ta. Inganaon na ka. But kani adto, imagine ha, ang mga tao sa John chapter 5, wala sila'y baon nga dala. Walay multicab nga pula nga makuha sa ilaha. Walay mga motor. Bukid, binaktasay lang sila. Walay white nga van nga muhatod nila sa presensya sa Ginoo. Sila mismo, maoy mo adto sa Ginoo, bisan si Lord mo adto solitary place, mo adto siya bungtod, asa siya, ang mga tao magsunod-sunod with their own expense. Musunod sila, mulakaw sila,
Balag wala sila balon, balag sila gutom mo at sa Ginoo kay interesado silang maminaw. And sa atin parang no? Ay kanang pag magisgot kay oy, huy, ato tas church. Kapoy kayo kong lawas. Uy, pasudlo na ko na tas mall. Ula, anto taba. Nisaka ba diri ang taga Marcela, taga Alturas o ang taga Bicchio o ang taga ICM? Nabay sakyanan diri mo saka kay mo sundo ninyo? Kay mo adto mo sa ICM? Wala. Pero nganong ganahan mo adto? Lami man malingaw, interesado man ta. Pag ingong adto na tas church, maldito dagway ng among pastora na ay ko ganahan. Gabaga ra ng kilay ana. Sige ra kung igon ana magwali ko. Hukman ra bagyo ko. Hala no. So, mao na to'y problema. Dali ra nawala ra siya. So, parihong maayong liso ha. And in the future magkita ay tas usag-usa. And you will say, "Hoy sister, ni prosper lagi kagayo." Maayo mangyuta. Ako lagi luya lagi ko. Wa na nubo ang gitanom sa Ginoos imo ha. Gano ka? So, number 3, others fell among the thorns. And the thorns came up and choked them. So, ang uban na tanom daw dito sa dapit nga naay mga tunukon. So, siyempre nitubo gihapon siya. Pero kay naa may mga bagon. Mga tunukon po dito. So, kining mga bagon, mangita ni sila ano siya tawag mo? Katkatan? Katayan. Kakatayan. No, mukatay na sila. Di na sila mayong, huy, mahago, makanako. Magpabahala rin mo. No, mukatkat sila sa laing tanom. Mukatkat sila sa mga maayong tanom, mga sampinit, mga tunukon, mga bagon, mukatkat na sa laing tanom. No? Sige ra tagtanaw-tanaw anang ato mga bulak ipangkatkatan na og bagon. Okay ra na mga bulakan niya kay di man puta diha manglingkod. Mali ra man ta dapit. No? Inganang nahitabo. Batingon ang Bible nga so natuok gilupig napatay ang mga maayong tanom. So nawala ra gihapon. Maayong liso ang gitanom nimo. Pero naaman ka sa tunokon. Naaman kay kaubang tunok sa imong palibot. Adi ka sa Mobile Legend. Barkada nimo dili mga magtotoo. Uyab nimo di magtotoo. Tanan mo hila nimo, mutintal nimo, mudala nimo sa pagpakasala. Sige kag tan-aw na ng mga TikTok. Katong mga TikTok nga ngana atong kalitrag ngana. Ana dito. So, sigurado gyud na nga kapyutan ka anak nila. Gichoke, gilupig ang mayong tanom, mao nang hitabo na to. Nga sige tag duol sa Ginoo, pero Lord, mura man jud na bag-o nako ba? Nga naman nay mga tunokong nakakapyot sa imong gilupigon ka. And remember nga, di may nga si Lord, oy sige kung kita sa imong dagway sa church. Okay, boom, approve. Dili. Gitanaw ni Lord kung nanubo bagdo na bay bunga. But kahibaw ba mo mga igsoon? Nga, bisag igo lang tang mo lingkod og maminaw, lisod gihapon di ay kaayo na nga buhaton. Nga kanang mo lingkod ka, iniglingkod nimo, minaw juguron. Tanang isulti ako yung paminawon. Mas lisod na. Nakasulay og ROTC. Karon na may ROTC no, gibalik naman. Sa una mga cut unit pa to. No? O niya dapat maminaw gyud kag ayo na i-coordination. Sulong, cut. Wala tuo, wala. Ikaw puro na tuo gataking-king. No? Minaw juga kayo. Humito. Hunong. Unya pag sulong kad, dito na. Hala, kaya di man maminaw.
So naa ka diha, naka-attention ka, pero waday ka naminaw. Og maunay kasagaran nagapanghitabo karon. Listen, kung unsa lagi ang imong quality karon sa pagpaminaw, maunay quality sa imong malipayon nga ugma. Pangutan-an ng mga elder nato. Moingon na sila nga. Ingna pagpangutana. Ate, kuya, unsa man jay pinakarason nga nung naing anak ka? Ang ilang tubag, nagmahay ko sa una, dapat naminaw ko. Na, sa akong panahon karon nindot ibalik ko grade 1. Siguro sa lutatorian ko, mubalik ko grade 1. First honor hangtod college. Pero di na pwede. Mo graduate ko sa 60. Di na po na pwede. No? So, munang ningon diya nga, I wish I studied hard when I was young. Sana nagtuon og ayo, sana naminaw pag-ayo. No? Bisan sa school, yung mga estudyante mas mao sila kaysa nako. O ako'y gatudlo, sila po'y magtudlo nako. Pareho ming gakaton. Mas una pa sila, mas advance pa nila. Bisan sa spelling. Kabalo mong spelling? Na? Ang pinakalisod ng spellingon kanang imong ngalan. Mao nang kasagaran mag-exam ang malimtan nimo imong ngalan. Pass your papers. Pagpas, kisa rin wala yung ngalan. Ako, ma'am. Nalimot si spelling yung ngalan. Hana? So munay, ang uban po, butangan og ngalan. Kay masyadong masacrificial ang iyang love. Bahala ng mahagbong ko, makapasara akong love. Perfect niya answer, pero ang gibutang sa iyang pangalan, dili iya ha, Priscilla. Wow! Hala, si Priscilla? And then, pagtawag na sa score, tawag na score, okay, Ryan, Madura, 82. Pakpak! Pag-abot na, Priscilla, 100. Wow! Siya mismo, ako wala na, na, des. Nga nang ingana man. Hala ka, no? So, in verse 8, still others fell on the good ground. Ayo. Ang ubang maayong liso, nahulog sa maayong yuta. Sabto na to, ayo na. Ang ubang maayong liso, nahulog sa maayong yuta. Hala, si Janji na fall ni. Pariho silang in love sa Ginoo. So maayong liso nga nahulog sa maayong yuta. So grabe sila ka-productive. Kay pariho silang nangalagad sa Ginoo. Pariho silang naigugma sa Ginoo. Anointed kayo ka, talented kayo ka. Grabe ka ka-bright. Genesis to Revelation na memorize nimo. And then naminyo ka og tubaray kinabuhi. Maayong liso nga nahulog sa tunukan. Butang na siyang huna-huna, ha? Munang gi-challenge mo na ako, ay magpadala na yung emosyon, ibog-ibog ra ang tawon. Klaro kaya na ang alap, pahilamusa na siya. Panghilamos og ayo. Unya, tutuki ko, kay tan-awon ka na ako. Ngayon, juday ka. Ngano man, ang reality, og magminyo na mo, di na mag-ilis og ing anak kanindot. Na? Di na po na mag-make up sulod sa inyong bahay, di na mamulbo, di mag-perfume. Maho ng angus. Huwa. Wala na isyo. Ang isyo ana is, maayo man ang liso, sumahulog sa maayong yuta. So, kami nga mga parents matingami, what? Maayo man ang akong gitudlo sa akong mga anak. Maayong liso, biblical ang tanan nga pamaagi akong gitudlo siyang pakinabuhi. Diin man siya nakatunan ng suyop-suyop. Diin siya nakatunan ng ubog-ubog. Diin siya nakatunan ng sugal. Diin siya nakatunan ng droga-droga. Diin siya nakatunan ng mga chicks-chicks, mga uyab-uyab, taglima kabuk. Libog na ka kay maayo man to.
Dito siyang eskwelahan may mga barkadang wala kakabantay nga nagtanom pod og mga liso nga tunukon sa iyaha. Mo nang nahitabo na. So dinhi sa church expect na gyud ta nga amigo ni pastor sa gawas magduwa mag basketball, gisi-gisi mo day, kapi day. Kapi. Amigo mo ni pastor. Pero ni ata sa sulod sa simba na terror si pastor. Kaaway si pastor. Bakit si pastor pag nagwali laging against sa akin? Parang ayaw mas dautan pa ni si pastor kaysa ni Satanas. Nga na. Ba't kabalo mo kung sa'yo pinakanindot ang verse 8? Dara. Still, others fell on the good ground. Maayo tambok nga yuta. It means willing nga tudluan, interesado nga maminaw, excited nga makaton, ganahang magkinabuhi sa unsay nakatunan, ganahang i-aplikar. Kabalo mo mga igsoon, si kugkuyog sa unang kanabitang pangmason, kanabang maginganag siminto. Mason. Kuyog sad kog pamanday. Nganong wa mo ko nakatuon? Because di ko interesado. Tudluan ko nila, inganihon siya. Kani, inganihon paggamit. I-slider kamay. Balik. Tudluan po ko welding. Kanang pag-welding ni mo, inig before dapat piyong mata. Kung nga kay, pag ano, o wa kay glass. No? Pero kay lack of interest. Kanang taong interesado, tudluan na ni mong trabaho, inig paniod to, maniod to na. Nya mamahulay mga tulog. Kung interesado na siya, manguha na siya dito og welding machine. Unya mag-welding na siya, magtuon-tuon. Muna taong interesado. Pero kanang taong dili interesado, niyan hara diha. Kaya rong makasweldo, makakwarta, alis, o siya imo sugo, ambi na, tunol ra po na. Pero di na gustong makaton. Lack of interest. Dili na muuswag ng matang sa tao ngay nga anak. In this life, lugi ang taong walay pag-uswag. Bahala, di mo uswag ang sud sa imong bulsa, basta kay nag-uswag ang imong gugma sa Ginoo. Kanang sayop na tong prinsipyo nga nag-uswag ang gugma nato sa atong tapad, pero ang atong gugmas Ginoo nagkalawos. Tit, tit, tit. May mga batanon ring bag-o pang batanon, mga tali ba sa manok pa na. Kusog kayong mo gugma-gugma? No? Kusog kaayong mag-ibog-ibog na dayon. Hala, ang ayana ni Zari, no? Ay, sorry, si Zari nagyapon? No? Hala, si Job, no? Kay taas, pang lava walk? Oh, sana? Huh? Ano dito? Isuda, no? Dito kay bawa na. So, balik na ta dire. Still, the other fell on the good ground and produced a crop. Dunay 100 nga bunga. Dunay 60 nga bunga. Dunay 30 nga bunga. 30 times as what was sown. So, naay bunga. Dili man ing anak kadaghan, pero naay bunga. Kadtong natanom sa maayong yuta. Listen to this. Bisan pag-unsaon ni mo paningkamot parang lami imong ugma. Pero kung di ka kamaong maminaw karon guba na kadaag ka ugmaon. Sultian ka nako. Pag moingon na gani si mama o si papang ayaw sa uyab-uyab kay nag-eskwela pa ka basig matintal kag makasala. Moog mo bunga ang inyong sala. Ayaw. Paminawa na. Because daghan ang naghilak og moingong sana nakinig ako. Pero katong nakamaong naminaw, anak, pobrita, naprinda na nato ang baka, salamat sa Ginoo na gigamit mo, support nato. Paningkamuti mong eskwela, ni kahumano niya nimo. Sagdi lang na silang sa Ocean Jet gani, mukhang ticket nakapila. Sa cinema, nakapila ang mutanaw og movie. How much more nimo? Daghan unyang magpila nimo. Pero sagdi lang, kana say unaha, okay? Nya anak kabaong mamina, yes.
magpandemya man og abog na puro ang hangin nga ginawaon, unsay gisulti ni leader, unsay gisulti sa staff, unsay gisulti ni mamag ni papa akong himuon. Nindot kayo kag ugma. Pero kanang ikaw nalay makadungog sa imong kaugalingon kay ikaw ra ikaw ray gusto, imong opinion ray madunggan na ikaw ang tawong makaluluoy. Maglaway ka aning uban nga nahimong mabungahon. And remember this. Pareho tang nagdong diri sa church, pareho po tang gitamnan og maayong liso nga mao ang mga pulong sa Ginoo. But nakita ni Lord nga dili pareho ang atong kasing-kasing. That is why sa Lord nagtawag. Kung gani bantok o gahi na kay ng kasing-kasinga, daruho na to na. Badlong o nagtaman. O kung tunukon ba na, pangibda ang tunok mo ng ayaw kasuko kung inon kang pastor, biyain na. Ayaw na. Kay mo na yung mga tunok nga mo patay sa imo ha. O kung batuon man galing tag kasing-kasing, hayaan mong pinaagis pulong sa Ginoo. Dugmo ko ni Lord ng garbuha. Because ang purpose ni Lord mamo nga gayud ta. Nasabta na to og ayo. Now listen to this. Walay microphone si Jesus, walay amplifier, walay sound system. But ang tanang tao nakadungog ug ayo nakasabot, dili tungod kay kusog or hinay ang pag-deliver sa word ni Lord, but because interesado sila. Hayaan mo yung mga disciple. Unsa tong gisulti sa Ginoo dili kayo maklaro. Musikreto sila duol sa Ginoo unya mo yung Lord. Unsa di pasabot ato imong gisulti ganina? Sige balika sa kuno to niya pasabtami ini kauman. Because interesado sila. That is why sa atong kinabuhi, interesado pa batang mabuhi? Okay, interesado tang mabuhi. Ang tinuod natong kinabuhi, dili ni ining unsay atong nahuptan karon, kun dili sa matag madunggan nato. Dali kaayo kang makaparticipate sa kalibutan. Makadungog ra gani kag kanang galingkod ra ka mo ana na dayon imong tuhod. Sakto? No? Unya magsugod na dayon kag ana-ana. Ha? Pero magsugod nagsimba tuwa pa dito sa likod. Magsugod nagdayeg. Na, maglisod tag-participate. Ang si Lord gusto nang i-change ni Lord arang mahimo ta nga yuta nga productive. Atong kasing-kasing taba nga tamnan sa pulong sa Ginoo magkabag-o, magkausab, magkabag-o, magkausab. And ikaw mo'y magdesisyon batanon kada usa nga naa karon. Ang kada usa nato naatay katungod nga mopili. Either pilion nato nga mahimo tang maayong yuta. Mapaubsanon, willing sa kanunay, madinawaton, kanang naay kalipay nga mubuhat sa unsay mga pagtudlo, og interesado kaayo ta. Diha, nahimong maayong yuta ang atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Unsay nahitabo sa liso nga maayo na tagak sa yuta? Wala ra. Ayog huwatang matapos matigulang ratang matapos atong kinabuhi nga wala ra. O sa nahitabo sa liso nga tuan na ang puntas mga kabatuan, dasig kayo sa pagsugod. Murag ikaw og siya kaniadto. Grabig sinaaray. Di ka biyaan. Daghan mang gwapo sa among church. Mga Christian. Pero ikaw, jay ako. Gidjug ko, sugot mawa ka na ko. Pagsilang sa adlaw, ang kaproblema na. Di na kayo makatiksanay. Mulike na sa uban nga post, di mo like sa imo. Nag-heart-heart sa uban nga post. Gislide ragi mo. And then pag-check ni mo sa iyang account, ga-chat-chat siya sa lain. Kusog kay siyang mangumusta sa uban, pero usara iyang sige pangumusta.
Unya magsigig send og mga nindot kay nga verse, mga promises nga verse. Unya moingon dito mga igsuon, pero usara day ang gisindan. And then nganong tubag ako. Tubag ako. Ngano? Anong gimo ni mo niya? I-explain ni sa ako, ha? I-explain ni sa ako, ha? Nawa na. And so, lawos na dayon ang gugma. May paimong patubuon, bubuan, abunuhan, ang imong pag-uhigugmas Ginoo sigurado pa kang nindot og kaugmaon. And, diha sa pagpaminaw, so diha namunga diha. Luke chapter 11, 27 to 28. So nagwali gihapon si Jesus. Unya mga tao hilom kaayo, bisag naalay mo ingana sa tsinelas, matug ko sa kwarto nay maglakaw-lakaw dito sa kusina. Moingana ang tsinelas sa simento. Makamata ko kay ma-amplify man ang tingog sa tsinelas diri sa among kwarto. Suga marong tsinelas ron. Pero gahinay ra itong galakaw ato. Pina Michael Jackson. Hinay ra kayo. Ana. Nya. Ngana. So, karon nasirado na. Wa na magsaba. Nasirad-an na dito sa likod. Unya hinahinay na pud sila panglayas. Hinahinay nagpangkawas na dito. Na kanang madunggan gyud nimo ba? Bisan na sila Pastor Rodnel, Pastor Rodnel ito. Hinay ra sila istoryahanay kay baw silang naami, pero ma-amplify man kay abli ang bintana sa kwarto, unya sirado ang pultahan. Plus open ang mga windows og ang pultahan. So, murag eksakto kaayo sa kanang murag siyang na-speaker bitaw. So, istoryahanay sila, madunggan jud. Bisan pag adto sila sa CR magstoryahanay. Tagay sa kog sabon dere. Pahulama sa kog sabon. Madunggan na mag-ayo diri sa kwarto. No, wa na nagdaladaag sabon. Manabon na lang daan usa mo sod no. Na? So, istoryahanay sila, madunggan na mo kay ma-amplify. Now listen. Nganong sa panahon sa kagabion, bisan tuwa sa layo kaayo, madunggan man nimo. Og sa adlaw, bisag kusog pa na, di kayo nimo madunggan. Nga naman tungod kay, sa adlaw, grabe naman tayo gitawag og sound wave. Burag, kuan kayo, kanang si tawag na. Kuan kayo ang palibot sa mga saba kayo, munang di nimo mafokusan og paminaw ang usa ka sound nga nasa layo. Pero kung hilom kayo, labi nagpanahon sa kagabihon, 2 oras loon ni bagting, na naabot na lunggan mo. Saron. Layo na di ay kaayo. Na? So, eksakto kayo na ingon ana ang mahitabo kaniadto. Sa time nga magsulti si Jesus, tanang tao hilom kaayo. Siguro na ay nakatulog niya muhagok masagpaan. Sapa ba? Unya na kusog kayo mo ginhawa, unya magsige pag nakay COVID hawa na. Ngana no? Hilom yung kayo sila. Hilom. Unya og dili kayo nila madunggan. Unsa daw gisulti, unsa daw. So, gani ang mga bana adto sa ilang panimalay, ilang i-relay unsa gisulti sa mga unsa gisulti ni Jesus. Kay ang kalabanan nga naa gyud sa duol sa Ginoo mga kalalakin-an man. So, mga asawa ila na lang suginlan. And it's because interesado sila, di nasabtan lag ayo, kamaupod silang mo pasabot same sa giunsa pag-deliver sa first person nga ilang gipaminaw. Ang ila po mga asawa, interesado kayong makapaminaw. Ba, maudi ay na. Grabe no. Oh, so, nga na. Diri sa Luke chapter 11, si Jesus, maugya po niyang gihimo, nagwali siya. Amen? Nagwali siya. Sa iyang pagwali, mingaw kaayo, daghan kayong tao, pero pirting hiluma, kay naminaw sila tanan. As he was saying these things, unsa man na, saying these things, kanang nanudlo siya, nagwali siya. A woman from the crowd raised her voice and said to him, "The womb that bore you and the one who nursed you
are blessed. Sa Bisaya pa ningong, nagwali si Ginoong Hesus, kalit niyang giputol ang wali sa Ginoong, nitindog siya og niingong. Ang babae nga nagsabak ug nagpasusok kanimo bulahan kaayo. Isa yung ipasabot si Maria. No? Si Maria. Gitawag siya bulahan sa mga babae nga tanan. Kanang naas imong tapad kung lalaki inang bulahan ka sa mga lalaki nga tanan. Kung babae inang bulahan ka sa babae nga tanan. Sulti eh. Doon ay mga tao karon nga sigig litok anang pag-ampo nga bulahan ka sa mga babae nga tanan. Nasayod silang bulahan si Maria, pero sila nga nasayod, wala nang andoy mahimong bulahan. Verse 28, tanawa. He said, even more, those who hear the word of God and keep it are blessed. And keep it are blessed. Sa Bisaya ang paningong, sila hinuon nga naminaw sa pulong sa Diyos ug nagbuhat ni ini maoy bulahan. So mo nang inig ka alas 6 mo bagting dayon. Teng, teng, teng. The angel of the Lord declared unto Mary. Nga dayon ha? Unya, nagkuan dayon, i-pronounce dayon nga blessed si Mary. Si Mary ra sige balik-balik nga bulahan. Ikaw wa kay panganday nga mabulahan. Pastor, una na ko'y daghang kwarta, milyon. Ug na na ko'y dindot kabalay, na na ko'y daghang sakyanan. Bulahan ako. Dili, uy. Unsay giingon dia? Ang naminaw. Di ka kamaong maminaw, di ka bulahan. I tell you, daghan kayong mga dato karon na nag-suicide. Are they blessed? No. Wala. Naka-feel ba silang happy sila? Wala. Mo ganun na nag-suicide. Because ang tinuod nga bulahan, kana gyung maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Si Lord gusto siya nga magpauli ta. Nga doon na tayo mga kinaiya nga sama ni ining mga tawhana. Acts chapter 17 verse 10 to 11. Acts chapter 17 verses 10 to 11. Dana? As soon as it was night, the brothers sent Paul and Silas off to Berea. Asa daw silang Paul o si Silas gipada sa dapit sa Berea. Ang nagpuyo dito mga Berean. On arrival, sa pag-abot nila, they went into the synagogue of the Jews. Niadto dayon sila sa sinagoga. Kini sinagoga adto magtapok ang mga tao, mag-awit mga pag-awit, maminaw sa mga pagtudlo sa Ginoo. Munay sinagog, dito sila nangadto. Og sa ato apa na karon kini building ang church. Verse 11. The people here were more open-minded than those in Thessalonica. Sa Bisaya pa, ang mga Berean mas interesado silang makakaton og maminaw kaysa sa mga taga Thessalonica. Interesado sila. Since they welcomed the message with eagerness and examined the scriptures daily to see if these things were so. Ano daw na sa Bisaya? Tungod kay sa ilang pagpaminaw, gihatagan nila kabugaton. Gani, madasigon silang nagkaton og naminaw, interesado sila. O gani, dili lang kay igo nilang gipaminaw. Inig sila na lang ilang ukayon sa kasulatan kung tinuod ba nga naa diha tong gisulti ni Pablo og ni Silas. Kita inig uli nato, gi-check ba nato or sige tag suwat. Nahuma na lang na imong usa ka notebook, ilabay na lang nimo, palit po kag lain notebook, karong nay magwali isulat nimo. Nahuma na lang, ilabay na lang, wala giukab, wala gibasa pagbalik. So, kining mga taga-Berea na sila'y eagerness, gitawag silang mga maayong yuta nga tamnanan sa mga maayong liso. Mauning gihisgutan sila sa Acts chapter 17. Nga doon na sila'y pinasahi nga huna-huna
lahi nga kasing-kasing sa panahon na kung ang hisgutan mao ang pulong sa Ginoo. And ako mong i-encourage mauni ang atong katunan because magkat-on mangyud ta basta atong i-aplika. Inig before magsugod ang praise and worship, kasi aron ka o di ba ka kasi aron pag CR na daan. Inom na kadaag tubig. And then, yes, inig praise and worship na. Wow, sige, hunat. Pag humanog praise and worship, medyo uhaw man or kaihion, dagan din sa gawas. Di kay manawag pa kag 5 ka buok. Kuyugi ko ba? Kuyugi ko. Asa man ka? Magwiwi ko. Magwiwi. Kung ba ni ko babantay ato, na may lock, di mo naman still bantayan. Napoy nakabutang ladies, boys, girls. So, di na sila mga blini mo dito. Pero lami dyan na natay kuyog. Hinig abot dito, hinig human sa CR, manghinaw, o niya hapit dayon sa samin, mag-retouch dayon. Ha? Ano dayon, no? O niya i-check dayon ang mga pinaawas diha. Pinaana di. Na? Pinaingana dayon. O niya, nahuman na ang usa ka song, balik na ta sa church. Mao dyan ay akong gikabalakan o gayo. But I tell you, kinang, ang hinoon, pag na-change jud ko sa Ginoo, murag nalami kayo bang ako ang, lami kayo, sigig paminaw. Because gusto kayo kong makakaton ato at that time, balik kong initang, gusto kong mawali, bisag wala pa ko'y rights. Nga di pa ko kawali, kaya di ko pastor, ito nga time. So di jud ko kawali sa among church, pero kay lami kayong iwali. Matong, gusto jud kong mamati. Paborito yun akong lingkuranan, kana jong atubangan. Bahalag matalsikan ko sa laway sa pastor, takdan ko sa dihog, dili sa COVID. Naadyo ko sa atubangan kanunay. Ngano man, maudi ay ito nga nahitabo kay one day, ibutang po ko sa atubangan sa Ginoo. And ang ato ragyod ani is kanang magpaminaw ka. Nya kabalo ka, nay gitawag diha og sa mga music team. So last kano sa tong nangaligo ang music team. Ang uban nga Jilos no ano sila ra palabi-labi na ilaha favoritism. No, so nangaligo ang music team ha. Unya dugayng panahon po na silang gatigom-tigom tag 5 kada mag-meeting sila, mag-practice tag 10, 5, 20 kay parang maligo sila. In the pag-abot sa panahon na sila outing. Sige ra silang kulag-tulog, prayer, di kulag-tulog, kulag-tulog, sige, istorya na. So, maligo na sila. So, naapoy mga ubang batanon nga nakauban. So, that is why sabi ko ni Kim, mag-meeting unya ta. Ikaw may youth pastor nga gi-ordain aning One Way Disciple Church. Meeting nga ang mga batanon. Bisag pila lang, pinalahi tong mga young professionals. Young professionals, okay, kada bulan, tamputa ginagmay kay erong nig-abot sa time nga kalihukan ng mga batanon na tayo magamit. Nga na, no? Nindot kayo because gusto dyan ako naaatanan. Gusto gani ko walay excuse. Ninduta kayo naatanan dyan. Mag-fellowship ba? Naatanan og na yung mga lakaw. One day, kuan man to, music team man to nga. Kuan. So, nara po niya yung time nga kitang tanan. Pero mag-meeting tagon saon nato nang maka-raise ta og atong mga gamit. Di ba? Tama? Balik na tanaw. Kining pagpaminaw gyud. Makamao gyud tang maminaw. Sa music team magsipra na sila. Sipra dayon. Sipra ha. The sun cannot compare. So kung dili nimo familiar ang awit, balik-baliko nimo siya paminaw. Nya hangtod ma-familiar na nimo. Kung dili nimo familiar ning mga pagwali dire, balik-baliko nimo basa og paminaw parang ma-familiar nimo. Kung dili nimo familiar imong Bible, sige ha kanunay basa arang ma-familiar nimo. Kung wa ka katuod sa bikyo, muadto kag kalima, kaunom, kapito, katuod na kasunod nimong balik. Tanawa.
Hoy, ho, mga Christian ba yami? Ha, Christian po dahil mo, mao ba? Ha, sige po. So, Bible study na. Bible study ta. Pag-ukab sa Bible, nangita sa Titus. Atong ambilihan ng atong Biblia sa Titus. Tuas Genesis nangita. Asa na ning Titus, ha? Basig wala ni sa Bible, kay relo man eh. Pasangin lang lang mag-ampo. Gilihan na lang ang Bible. Wala ni mo na familiar. So, nga naman, lack of interest na. Tanawa imong cellphone, kamao na ka ani tanan, kamao na kang manghak, kamao na ka ani. And proud pag yung kaana, nga mga way hinungdan imo nakatunan. Pero ang mahinungdanon pag-ayo, mga pulong sa Diyos, lack of interest. That is why, nay muwali nga pastor eh. One day, matigulang na kunyari ko no, mga po na po si Karis. Ano? I mean, mga minyo na ba na mga anak? O niya, magwali na si pastor. Magwali na si pastor. O niya, idara na si pastor magwali. Karon, kusog kay tingog si pastor magwali. Niya, mabot ng panahon, muwali si pastor, ingani na. Atong adlehon ng atong mga Biblia diha sa Episo. Ingana na lang. And then ikaw di na ganang, lugaya mo po na siyang makaukab. And then, nag-ingon diha sa Episo, nalimot. Oh. Pero bisan pag ingon ana na unya ang magwali, basta kay interesado ragyapon kang maminaw panalanginan kag taman sa Ginoo. Bisag usa na lang kabuhok-buhok ni pastor na bilin nga puti, usa na lang pod iyang ngipon, tulo na itiil. Lisod nang masabtan ng gisulti. Pero kung interesado kang maminaw, makat-on ka og duna kay panalangin. Usahay mo dong tagsimbahan ang mga joke-joke ray atong bantayan. Lumiyo kay itong nga pastor buwali kay magsigir tagkatawa di tatulgan. Nya inig uli mga joke-joke mo na memorize. Wa gyud nahibaw ig asa tong bersikulo. Wa gyud nahibaw ig asa dapit sa Biblia makit-an ang bulahan ang namati og nagtuman. Malimtan ra dayon ang Luke 11:27 to 28. Nga naman, lack of interest. This time, hatagig kabug-aton ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Hatagig yun mga igsoon. And ayaw naka pagsiguna-hunaon sa ka ko sa future, no? Utsang gughay akong kaugmaon, no? Ayaw nagsiguna-hunaan na. Ang imong nadunggan maunay imong future. Kung imo nang paminawon. Walay pulong sa Ginoong gisulti dinis Biblia nga inig-abot sa imong panahon mahimo kang makaluluoy. Wala. But ang tanan nga promise ni Lord sa mga taong maminaw ug mobuhat sa iyang pulong nindot kaayo. Munang dili na nimo ikaworig unsa pay moabot sa imong ugma. Kay si Lord na bahala ana. Maminaw ug mobuhat gyud ta mga igsoon. Gikan karong hapuna, tanan nga mga bantok, gahi nga mga kasing-kasing, mga batuon nga mga kasing-kasing, mga tunukon nga mga kinabuhi, ato na ng isalikway. Ug karong panahon na, atong himuon, nga ang atong mga kinabuhi, tamnanan lamang sa mga maayong liso diha sa Ginoo. Amen? Ayaw kakasugot, tamnan kag tunok. Heavenly Father, salamat o Diyos sa mga pulong nga among nakatunan karong hapuna Ginoo. Salamat Lord nga himuon nimo nga buhi ang mga mensahe nga among nadungog. Walay magpabilin namo, tanan mag-uswag ug magbabungahon. Some of us will bear fruit. Hundreds, 60s, and 30s, Father God. Salamat Lord nga magbabungahon gayud kami. Ang imong mga pulong dili makawang, dili masayang Ginoo. But kanunay kining naghatag ug paglaom nga among kinabuhi
dunay kabaguhan. Thank you, Lord. Nga karong hapuna imong gi-rearrange ang among priority. And our priority in this season is to listen and obey your word, Father God. Salamat, O Diyos. Akong pag-ampo nga kini mga batanuna sa kanunay, pasination nimo sa imong comfort, sa imong paghigugma, Ginoo. And for so many times, nahitabo nga maka-feel me nga wala me a friend, alone. And mag-self-pity, naa ang mga insecurities. But thank you, Lord, nga bisan pa man ni anang tanan, dili namo sa ipon, di mi masayop sa pag-ilangan na ade ay may higala nga nag-atiman namo. Sorry kaayo, Lord, sa mga panahon nga dili kaayo ing anak kadako ang among interest sa pagpaminaw, sa pagbasa, o sa pag-aplikar sa imong mga pulong. Forgive us, O Lord. Ibangon ang kadausan namo. Iisa ang kadausan namo. Patubuan kami, Ginoo, aron mahimaya ang imong gamhanan nga pangalan. Tabangi kaming maglakaw sa kinabuhing batan-on, ginikanan, nga magsunod ug mag-alagad lamang diha kanimo, Ginoo. Wala mi mabuhat, wala mi laing mahimo, wala mi arang mabuhat. Kung wala ka sa among kinabuhi, O Diyos. So Father God, bless us. This time, you can pray. Naman ka naglingkod ka diha. Bisan pipila lang ka mga pulong, pag-ampo unsa may imuhang mga concern, iampo sa Ginoo. Padayon tang magaduol sa Dios. Thank you, Lord. Thank you, God, nga maminaw ka sa tanang mga pag-ampo.